Pag-ampo alang sa proteksyon gikan sa mga katalagman. Amahan namong tanan, makagagahom ug hari sa langit ug yuta. Daghang salamat sa grasya sa kinabuhi ug sa uban pang gasa sa matag adlaw. Akong gihangyo karon, Amahan, ang imong presensya sa among tagsa-tagsa nga kinabuhi. Ako sab gipangamuyo ang imong pagpanalipod kanamo gikan sa mga katalagman ug mga disgrasya ug trahedya sa kinabuhi. Tabangi ang kalibutan, Ginoo, nga maluwas sa hingpit nga kadaot gikan sa mga kalamidad, katalagman, o kaha gikan sa giyera. Tabangi ang matag usa nga dili mapagan o kaha mag-antos gikan sa mga posibilidad niini. Ipalayo kami sa makadaot nga linog, bagyo, sunog, baha, giyera nga ginama sa tawo. Ipalayo kami sa tanang panulay. Hatagi og proteksyon ang mga nasod nga naay giyera, Lord. Hilabi na ang mga taong biktima niini. Dili namo kaya kining tanan kung wala ka sa among kinabuhi, Amahan. Tabangi kami ug dungga ang among mga pag-ampo. Amen.